ko. Kainit naman sa panahon dito. Murag akong gugma nimo ba nga init kayo. Ay, sabi nga ikar di babae ko. Asa tayo mag-ismiringhoy ani babe? Grabe, ismiring ho yun tayo. Hindi pwede nga. Naunsa? Hini-hini lang po. Ay, naunsa. Lahat sabihin mo, nga asa mo tani? Ikam gihati ingong asa taan. Ito lang yun. Ayaw. Okay, kiligon na ba kung Magkagunit na juga ni kapayas ba nga murag buo. Hawad maga ka mukha good eh. Ay sus, kago pa imo binsus malak. Sure ka, babe? Kay sus di mahali. Ganahan dyan kayo ka, babe. Kay magtanos imong lawas, Oh. babe. Nga, ay, macho kay ka, babe. Tanaw na to, babe. Butak abs ni mo, babe. Oy, Tibuo. tara, babe. Excited ako. Ano to? Kabinyo si Bing. Ikan. Many months later. Naglain man dyan akong kabuhi. Uy, feel ako nambuntis dyan ko. Hala, saon ano eh. Ako siguro nang pahibawon siya eh. Nga, buntis ko, malipay baka ko siya na. Ay, siya ko siya eh. Lain dyan akong kabuhi. Ay babes. Unsa ba ka babe gilantan ka? Lantan. Naglain Suka-suka ka. siya eh. Ay gakalibanga. Wala. Unsa man? Ay panuhot. Babe ka na. Unsa man? Buntis ko. Buntis. Andam ka mga mahantip. Saon taman naman na. Mapugos juga ni babe. Napugos ka. Nga pagbuhat nimo. Ako'y napugos. Ay sige good. Total nagbunga man gyud ang atong paghigugmaanay. Nagbunga ang atong gibuhat. Ya. Sige andam ko ana biboy no sa. Ana kay atong gibuhat andam ko ana. Sige na ato ta sa sud sa amo ana. Kana bib. Asa man jud ta ba? Bib ka na. Naglain akong guto-guto bib. Uy, Ulsir. kabaw biya kang gi. Ay ore. Mo naging sugo sa bata. Na bib. Kanang kuhay kong kuan bib kanang limonsito. Sito may sito diri. Unsa may tawag din nana day kanang sugo mo na imong sugo sa bata. Mao gani nangala ko. Sa ato pa ang bata na pa sa tiyan. Kamaon rin manugo. Uy, mura na siya iparamdam na siya sa mother nga ganahan siya. Paramdam di ay. Ay, sige. Kuhay kong limonsito kanang daggo nga limonsito ha. Dako na limong sito. Nakuyo ko kay ako may tigsaw. Ay, sige. Ay, ato tatunahan. Ha? Pero kinahanglan lagi manangitas tag iya, uy. Manangita Dili lagi ko gusto mananghid. Gusto na ko kawaton. Patay mapriso tanaw, uy. Nakuyog ka na. Ah, sige. Dali eh. Ay, dagang bunga niya. Puro dugaan ni Bim. Ingka limong sito. Limonsito, bitaw ni magbuot ka. Bungon manigod. Limonsito lagi na. Limonsito nga daggo. Ay, buguan ako di ay. Limong sito. Ay, makabot ra, Bib. Ako bahala ni Bib. Ay makabot. Ay, gano'n niya, mamana na makabot. Dili lagi ko gusto. Gusto na ko katkaton. Kakaton ba yun? Oh, Ay, sus, bait. katkata ko. Sige, makabot rin ako sa kun. Oh, Sige, katkata. musakan lang gugu. Sus, pasula sa daan ni Bib. Uy, magsakasaka. Bigita nga na ay makabuot. Kop. Babantay, Bib. Kaya ako sa kun. Ay, itsa, Bib. Gigi, babe. Okay. Ay! Oh, kalami! Ato na ko, babe. Dihalang ka, ha? Sa mga Bib. Uy, mo mo gibiyaan. Unsa man tawag ka. Busog na ko. Naasar kayo mukha akong kwato. Oh, nahurot na. Mayati sa tao Hindi ko lagi mo kaog. Ganun katura akong pagkaog. Ay, sige, good. Sugo mga bata. Nagigutom na sa gubib. Mayati wam. Di kay kabusugan. Ay, Ana, kuhay ko kapayas, baby. kapayas. Ay, di na sugo mga bata. Sugo sa bata. Sabi, mag-uuna sa kunang bata. Asa mo ito gawas na. Sakto, babes. Ay, kapayas na to. Ito ta. Ni, babe, kani. Kani. Manangit at tag-iya ka, babe. Dili lagi ko ganahag pananghi. Gusto lagi ko kawat. Mayati. Kanang bata lagi. Kadako ng kawatan lagi na. Dili, sugo nga. Niya, good. Hinuguan sa bata. Ay, Kuhay pa na, babe.
Ay, sige, kuhaan na to. Kaduol ran. Ayo, anong asam ka? Ato ni kuhaon. Dili! Ayo na Unsa man di ay? Mabunog! Kat-kato na siya! Baby, naunsam ng utok ni mo, oy. Sako, basta ni nga pwede, ni gamay mabali na, naunsam, mapiyang ko, mataga ko. Ganahan lagi ko kat-kato lagi! Wala ka dul, kat-kato, naunsam, sus. Kining batay, katawa na nigi. Hinugo sa na, parehan ni mo utok. Saitan. Kat-kato. Ito, tika, beb. To diya nga, maana ra, oh. Magsaka na lang gugugod. Saan batay, hinugo na. Asa man na ni? Kana, beb, kana. Kani? Hinaya! Sus, tarunga, gunit. Ay, may malang ka gunit sa kong kapayas. Pareha o gunit yung mga kapayas. Anak naon. Tarong ba? Ay, kiki. Kagigutom na ko. Wow. Imo, ibalik sa bib. Itchan ako. Sino sa mga ay, pakita ni makasawa tag kuwang sa kabuhot. Ala, bib. Ah, Yay! Tara, bib. Ay, busugan ako, bib. Ay, ikaw rin ang busog ako wa gyud taon. nais kaglihok. Uy, Hindi sa ni mo mabuntis eh. Oy, naunsa sus. hasul. Pag ani mo, adyo ka hasula-suli. Yate. Kana noon, para sa imong ano. Anak bitaw sa hinugo kayo. Hinugo kayo. Bitaw sa hinugo kayo. Na, pasakon sa guni mo. Dili. Hibinta. Kamangon, tika, bib. Kamag-kamag. Muna kong ganahan, bit. Kamag-kamag. Kanahan ka, bib. Kamag na sa guni. Kamangi kukuan, bib. Ite. Unsa naman sa taong ka. Ingay mo ko pagkamangon. Kamang, lagi ka na ita. Asam da ite, nada sa baba, naman sa ubos. Grabe, nagtuog og anak mo kamang nimo ba? Ikaw ba? Muro dito pag naog ka. Ay, ite. Ite ako. Kaon kong ite. Sige, pagkauban. Tayo di kang kao. Kuhain kong ite. Magkuyog. Dito dili na. Pero ikay kaon sa ite. Na! Ipakuha ng bataa, oy! Ipakuha ng bataa, oy! Ipakuha ng bataa, oy! Ayo po, bib. Ite, bib. Naunsa, ipakuha ng bataa, oy! Pakano ko mag-itis? Naunsa, mataong ka, bib, oy! Nakatuon to na. Sige. Beb, kita na ng ite. Wag yoy, ite! Dali, ragon. Pagdali ba? Ulam na ni bib, may ite diya. May ite. May ite. Ay, ite diya. Ali na ka ng ite. Yate ako. Ikal kay kaon. Ikal ko. Yeah! Ite yun! Duran.